Ning buntag sa tanan, kanatong tanan. Una, ako na akong pasalamat sa atong labaw nga makakagahom nga balag init, wala na gipaulan para makatambok ng tanan. Ikaduha, nako na akong pasalamat sa to ang labaw nga nagkuan diri sa Agusan del Sur, kay Congressman Nilibong Pasa, kay Congressman Adpel Basco, o kay Governor Santi Caning, o kay Vice, kay Ate Pat. And then, nakapod ko pasalamat sa lungsod sa Talacogon, kay Mayor Pauline Masindo. Dili na ko ni tanan makaya kung wala sila. Kung sa tanan nga nagmuno sa municipality sa Talacogon, salamat kayo sa inyo ha. Sa tanan pag-amping sa mua, sa tanan safety nga lakaw, gihatag ninyo sa ako Nakailag ko sa akong pagsulod. Itungod, madumduman ako pag once nga modula akong anak. Dagay mo singgit sa iya ha. Abi na ko, sa buhi lang ang daghan og tao. Bisan pa man luyo sa kasuko na napatay na akong anak, daghan gyapon nagasuporta. Kanatanan, nako na akong pasalamat sa inyo. Kamo nga nagtambong, o katong wala nagtambong. O sa nagatag og mga financially sa amoa, wala na ako gisayangan ang inyong gihatag. Gihatag na ako sa gikuan ako sa maayo. Mo na naami karon, naami balay. Dili ko gusto nga ang tanan mawala sa ako ang kamot nga walay handuman. Kay bisan pa man sakita sa kong anak, magamay o madako, naagid ni project anak. Unya, sa tanan nga naghatag og mga bulak, salamat sa inyo. Dili ta naman mo may isa-isa. Apan, salamat sa kadagan nga bulak nga niabot sa ako ang anak. Salamat. Ang naghatag og mga food, matag adlaw pamaupan ito panihapon. Salamat sa mga snack. Salamat sa tanan nga inyong gipaabot sa ako Labi na usab katong nangunay pagbantay sa ako ang anak, mga barangay tanod, tanan. Dili na ako isa-isahon. Salamat sa inyo. O mga international nga nagpaabot og condolences, Luzon, Visayas, Mindanao nagpaabot og gugma. Salamat kaninyo tanan. Ay kung wala inyong gugma sa ako o sa mong pamilya, sa akong anak, mura kong mahugno. Kung maaprihan pa lang among kasing-kasing, dako kayo nga samad, nga murag di na mabalik. Apan tungod ninyo, kitabangan mi ninyo aron mi maka-survive ni ini. Aron sa tanan, luyo sa kasubo, malipay manusap kami. Pero bisa kung saan na magpalipay. At sakit gyapon. Karon akong giangyo sa inyo, tabangi ko gampo, makakuha kong justice. Yes. Ayaw ko ninyo pasaktin. Kaya kung ako lang, isa din ako ni makaya. Dapat kita tanan. Ato kining makabot, labi na sa kong anak. Salamat. Huwag din ako taman. Pagkaon nga lami,
mauna permi imong ginalangi. Adto na sa pinaka-trending nga kananan sa lungsod sa Kidapawan, barato na mabusog ka pa. Ang Casa de Oro, dampa sa Kidapawan, naalang sa Diamond Suite, 2nd Block, Kidapawan City, o sa may Barangay Balindog, Kidapawan.